Mga igsuon, kung mabuhat kita og mga maayong butang, para kang kinsaman ang maong buhat. Para ba kini sa tao nga atong gitabangan? O para ba kini sa atong kaugalingon? O para ba hinuon sa atong Ginoo? Diha sa sulat ni San Pablo no, sa mga taga-Kolosas, siya miingon, busa bisag unsay inyong isulti o buhaton, himoa kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. But pasabot mga igsuon, ang pinakamahinungdanon kung para kang kinsa ang atong buhat, wala nay lain kung dili para gayud kini sa atong Ginoo. Nga kung mabuhat kita og mga maayong butang, kini pinasikad aron sa paghatag og pasidungog pagdaig ngadto sa atong Ginoo. Sekundary na lamang mga igsuon kung aduna pa man kitay laing i-recognize diha sa atong mga maayong buhat, no? Apan adunay daghan nga nagbuhat niini nga sila nitabang dili tungod kay makatabang sila sa uban o makahatag og pagdaig sa Ginoo, kundili para sa ilang kaugalingon lamang. Nga sa maong buhat sila pagadaygon, nga sila pasalamatan, nga sila mamahimong halangdon kaysa sa uban. Mga igsuon, dili ka na mao ang gitudlo sa atong mga pagbasa karon, kundili nagtudlo kini nga kung kita mobuhat og mga maayong butang, kining pagampo og ang maong pagpuasa, buhata kana sa hilom nga sa paagi nga walay makakita nimo. Kinasayod kita mga igsuon nga ang number one nato nga gipasidunggan ang ato mang Ginoo. Una nga dili na kaya kita magkinahanglan nga aduna pay makakita nato kung magbuhat kita niining mga butanga. Kay kung sa ingon man gani, kita gigantihan ng daan. Apan kung kita mobuhat sa hilom, ang Ginoo maoy maghatag kanato sa maong ganti. Pero tungod lagi sa atong garbo, ganahan gyud kita nga mahibaw-an kita sa uban. Muna nga kung maglantaw kita sa Facebook, very common mga igsuon ang pagbuhat niining pagtabang ngadto sa uban, no? Nga sa maong buhat, ma-recognize sila sa daghang katawhan nga makaingon kita nga heart-moving kaayo ang ilang mga buhat, no? Usahay mutulo pa man gani ang atong mga mata, no, samtang magtan-aw kita sa maong sitwasyon. Pero bisan pa man tuod mga igsuon, dili usab kalikayan nga makapangutana pod kita kung para bagyod ni sa tao nga ilang gitabangan o para lang nga aduna sila'y mamahimong content diha sa ilang mga gipanghimo nga video, no? For me, nampoy ubano nga kinasing-kasing pod ang uban para sa ilang kaugalingon lamang, no? So depende sa maong sitwasyon. Kay nga naman, ang uban nagbuhat niini kay ganahan lang silang no nga makatabang, nga daghan ang malipay sa ilang gipang buhat. Ug ugani mas gigamit pa nila ang maong platform diha sa social media aron mas madaghan pa ang ilang matabangan. Apan adunay uban gayod nga nitabang tuod sila pero para lamang kini nga aduna sila'y mamahimong content o dako ang ilang benefits sa maong buhat. Sa katapusan, ang ilang kaugalingon ra gihapon, no, ang makadawat og daghang mga benepisyo. Muna nga dili unta kita malimot, no, nga first and foremost ang atong Ginoo nagsugo kanato, no, nga kung kita mo tabang alang gayud mismo, no, ngadto kaniya nga sa paagi ni ana ato siyang gipasidunggan, no, na kung unsa man gani ang atong mga plano dinha unta makahatag kini og kadayganan ngadto sa atong Ginoo.
Kay usa pa sa nag-viral sa Facebook mga igsuon no, may tungod sa usa ka batan-on. For sure ka familiar siguro mo ana nga nangutana siya nganong sa matag higayon nga adunay kanang nakabot ang tao no. Adunay mga success ang maong tao nganong ang Ginoo man ilang pasalamatan. Nganong dili man ang ilang kaugalingon nga sila man ang naningkamot nga ilang makabot ang maong buhat. Nganong ang credits adto man sa Ginoo dili ang ilang kaugalingon. Muna nga kamunay paghusga mga igsuon kung unsa bagyoy sakto sa maong intensyon diha sa iyahang gibarugan nga ideal para kaniya no. Muna nga kita nga nasayod no nga kung unsay angay ug unsay dili nasayod usab kita kung unsay atong pakadak-an diha sa atong mga gipangbuhat. Kita karon gipahinumduman sa atong Ginoo nga kita nga nagbuhat ni ana ato gayong unahon ang maong kadayganan ngadto sa atong Ginoo nga maoy tinubdan no, maoy source sa tanan nga aduna kita no. O kita gihatagan og daghang grasya para kini nga daghan usab kita og matabangan. Magunsa man ang dagko kita og hinatagan nga tabang apan napugos radiay kita sa maong buhat. Mas maayo pang muhatag lamang kita og usa ka dako apan kung kini kinasing-kasing mas kaluy-an pa kanang tawhana sa atong Ginoo. Ug mas dako pa ang ganti ang madawat niya no. Kay ang Ginoo nasayod man kung unsay sulod sa kasing-kasing sa tao. Muna nga kung bubuhat kita og mga maayong butang pinasikad unta kini alang sa kadayganan ug alang sa pagpasalamat ngadto sa atong Ginoo. Sagikayan ko na no. Human ni ana kung aduna may dapat i-recognize secondary na lamang mga igsuon. Usahay sa mga nindot nga tinguha nato no, ang mas labing importante og simple nga butang mao hinuon ang atong nakalimtan. Tungod kay nakafocus na lamang kita sa laing buhat no. Ug sa katapusan kita gihapon ang nahimong alaot tungod kay wala nato panumbalinga ang mga gagmayng butang nga mao di ay makahatag og kadayganan ngadto sa atong Ginoo. Dili ra puro kaugalingon atong tagdon, hatagan usab nato og pagtagad ang kaayuhan sa atong kalag. Kay kasagaran ang atong gipakadak-an mao man ang kung unsay mando sa tao, dili ang mando sa Ginoo. Again, mga igsuon, kita gipahinumduman nga kung mabuhat kita og mga butang, atong kanunay hatagan og pagtagad ang maong giauhag sa atong Ginoo, no? Ang giauhag diha sa atong simbahan. Kinasahid kita nga ang simbahan usab no nag-auhag nga kini mao ang angay nga buhaton. Ang simbahan nagpatin-aw kung unsay tudlo sa atong Ginoo, kung unsay mahinungdanon diha sa atong kinabuhi. Kay matud pa sa atong ebanghelyo, kung kini buluhaton sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao, wala kitay madawat nga ganti gikan sa Ginoo. Pero nasayod kita nga ang matinud-anon nga mibuhat sa sugo sa atong Ginoo, dili kini mando sa relihiyon kundili mando sa atong Ginoo. Og samara niini ang pagbuhat og kaayuhan nga kung mubuhat kita dili na mistil nga ipasigarbo pa no ang atong mga na kabot nga mga dagkong butang kay nasayod kita nga ang Ginoo nakakita sa atong mga buhat. O kita nga nagbuhat niini ang atong Amahan sa langit malipay no nga muganti kanato sa maong mga grasya nga angay o makatabang diha sa atong kinabuhi. Busa mga igsuon kita nga gipahinumduman nga kung ang atong mga tinguha para sa Ginoo aduna gayud kitay madawat nga daghan kaayo nga mga grasya. Muna nga atong palambuon no kining mga maayong buhat nga ang atong intensyon
para sa atong Ginoo alang sa iyang kadayganan. Susama ni Propeta Elias, no, diha sa atong unang pagbasa, siya nga kanunay nagpasidungog sa atong Ginoo. Nasayod kita nga gibayaw usab siya sa kalangitan. O gani gisundo pa siya og karwahe, no? Aron dalhon ngadto sa kahimayaan sa langit. Kini nagpasabot nga kung kita kanunay nagpasidungog sa atong Ginoo diha sa atong mga maayong buhat, ang grasya o kaluoy kanunay gayod maatua. Matud pa ni Saint Gregory the Great, mga igsuon, siya miingon, susiha pag-ayo ang tinuod nga intensyon sa bisan unsa nga atong gibuhat nga kita wala mangita sa atong kaugalingong interes kung kita naningkamot gayod sa pag-alagad sa Ginoo. Muna nga sa matag buhat kanato para unta kini, no, alang sa paghimaya o pagpasidungog ngadto sa atong Ginoo. Kay kung wala siya, walay pulos usab ang atong mga buhat. Amen. Palihog manindog.